mga binati o minahal kong matalunod. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, karon di ay National Prevention Month sa mga PWD sa diri sa lungsod sa Matalom. Nagkuan sila karon, aduna sila i-program kung diin gipakita kung unsay ang ilahang mga talento nga mahatag sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, moadto ta kung diin didto sila naghimo og mga presentasyon sa ilahang mga talent bisan pa man sa ilahang mga nalay murag kuan kanang mga epekto sa ilahang kuan, pero dili babag kung diin mahatag pa nila kung unsay ilahang pinaka maayo nga talent. Okay, moadto ta sa area kung diin naghimo og program ang mga sa PWD diri sa lungsod sa Matalom. Okay, September 9, 2022 ang National Prevention Month sa mga sa PWD. Moadto ta guys, maunig mga activities nga gihimo diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Okay guys, moadto ta sa mga activity nga gihimo diri sa atong lungsod. Okay, moadto ta guys, maunig mga kuan. Atong kuan sa maunig mga gipanghimo sa local government unit of Matalom kung diin gihatagan o adlaw ang mga PWD nga gi-enhance po ang ilang talent kung diin bisan pa man sa ilahang kahimtang dili babag ang ilahang pag adunay murag talento nga mahatag sa katawhan. Okay. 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 Okay guys, maarita sa area kung diin naghimo sila program sa ilahang kuan ang mga PWD. Okay guys, mao ni. Ano sila guys? Panglig area. Bossing, kumusta? Lasang nga parang kain. Unsa pa mo antod ni hapon? Okay, sabuhat pa man ni. Okay, maunig ilahang area sa ilahang naghimo sila mga programa para sa mga PWD. Oh, maunig ato ang mga kababayan na pero na pala yung mga programa. Okay, hantod dun ni hapon guys sa ilang program dire. Apay mo kantang mo sayaw. Oh. Kantang mo sayaw. Ato gilang. Kantang amang. Di na. Sayaw pungkol. Okay, ato gayong suportahan ng mga PWD kay dili babag nila kung mahatag pa nila ang ilang mga pinaka the best nga talento. Okay, good luck o God bless kanatong tanan.